Ngaon tata, Ano tama ngaon? ikaw bala. Jollibee ta ta. Jollibee? Oo, pag itang ngaon ng burger itong niaging adlaw. Ay, ikaw, ano tama ngaon? Ikaw lagi bala. Chowking na lang. Gusto ko makaog-Gloriat. Ayaw na ng fast food. So, ikaw bala, ano tama ngaon? Ikaw na lagi bala, ikaw na bala. One eternity later. Kuya Jay na lang tata. Ganahan ko talang scallop, di ba? Allergy magyapon kag seafoods. Di magyapon kagalingaw dito. So, asa man tama ngaon yun? Ikaw na lang bala. Kanang naapod kay ganahan ba? So, ako bala. Ikaw bala. 12 seconds later. Ay, sa ako na lang ta, mesa. Kaya ganahan ko talang bunlis nga crispy pata. Dito na lang ta. Nari kay dagang kwarta. Mahal man dito eh. So, asa man gyud ta? Ikaw na lang pagbuot. Ikaw na bala. Ay, ako'y bahala. Huwag yung napili sa akong mga nangapili. Magtinat pa tao eh. Mga anda sa gawas ta. Ikaw, hamat ang ngaon. Ikaw bala. Ikaw gusto kung asa ka mga on. Eh, nanasan niyang style. Ako'y bahala. Dugay kayo makapili. Aman ta, Jollibee ta. Last ka nagkaon sa Jollibee, mga tulok adlaw gikan karon, nag-burger ka, di nag-chicken joy. Gusto ka? Kung dili ka, chowking ta. Ganahan mo ko sa ilang Loriat diya. Pero basig di ka ganag fast food. Ha? Or Kuya Gita, di ba? Ganahan ka silang scallop diya. Allergy ko, pero kung ganahan ka og scallop, sabayan ta kag kaon. Or magmesa ta. Ganahan mo ko sa ilang crispy pata diya o gatong ilang kasaba cake. Oh, dili. Desisyon eh, bulat ko.